layas wa ko ning ingon nga kuyo ug laki. Layas, ha? Mo gani palayas ko nimo, idi ari na nako niya siya dawat ni siya nako. Litaw mo ko bay. Wala. Nanong dugay ka na uli gabi ha? Ha? Ingnan di ka sayo uli. Ha? Wala alas 12 na kani uli. Barkada jud imong gipalabi? Maon lagi ni kalagutan ako nimo lagi. Kung ikay mo lakaw, wa ko yaw-yaw. Kung ako'y mo lakaw, grabe nimo yaw-yaw. Ano sa mo guning lakaw ha? Mulakaw na ko, igol ako palit og bugas. Nya ikaw magsige na barkada. Bati, gini mo batasan. Ay, man, kalagutan yung batasan. Parehas ka batay sa imong dagway. Samot lagi na. Patak, yaw-yaw ng babay mo mga dong silingan. Ikaw, rabay, pilingon rabay kay ka. May gani, gidawat ka. Ako? May gani, gidawat nimo? Kana imong, sus, wa pa lang kung madani, anay mong kagwapa. Sus, panindot-nindot, pari kag batasan, atong wa pata na minyo, karon, yung gawas yung batasan, yung murag, batasan, sa kanan. Iya, batasan. Natuloy ka magbundatan dyan ko. Oo na diha. Sus, nakadesisyon ako. Nakadesisyon na dyan ko. Isa nakadesisyon ako. Paminaw ha, magparehas pa ka sa bana ni, Mars Dambing? Puting buutan na. Ugihan pa kayo, ikaw. Ay lagi kong ikumpara ang uban laki. Kay lahi ko, ha? Lahi ko na ako'y power. What? Ha? Power? Kili-kili power? Puting buuan. Ano isa sa Panawas, tagpiso na lang tawasan. Di ka kapalit, bisag tawas lang, tagpiso na na. mo nang usa sa din ako ganahan mong batasan. Iporte mo pagkahinawayo na. Naani mong kwarta tanang sweldo na ko unsa ipalit ako bisag piso di ko magbilin. Ultimo tawas mas decision ko. Natural. Asa ang kwarta galing sa bana? Ari jud napunta sa asawa. Oo nya nganong kwarta sa asawa para ang gyapon sa asawa. Wala sa bana. Asa naman ka? Ay sikip na mo kay ako mo ti sa imong mga anak. Magaling kang kupal ka. Ako kaon imong mga anak ha. Liwat gusto nimo. Huwag to naliwat nako kay gugmam kay kanako. Sana Mo na diya. Bugma ko sa. Wa gani sayo kag uli. Sayo ko. Uli kini ka ulitaw ha. Minyo na ka. Tagain. Pamilya imong barkada puro na tog mga ulitaw. Ikaw minyo na mo na ay pag-uban-uban nila. Tagai ko freedom. Freedom. Capital F R E D O M. Freedom. Naka-decision ko. Dahil ka desisyon ko ha. Magbuwag na ta. Tara, andam na ko nagahapon ako nag-andam na imong mga sinina diha, habol, mga panty ni mo tibak tanan tong klase ni mo tibak diha katong parte ng murag o kayo ni mong kigol para makita imong panty. Layas dito. Di na ta. Di na ko. Final. Di na ko. Period. Binuang na na. Dili ni binuang. Seryoso. Dili ka mo binuang na una. Seryoso kay ni. Ha? Ikaw ra kong seryoso pero natunog pa yung seryoso ka batasan. Wapam ta ka batin dili kay batasan. Kaya ka na antay mo batasan. Sa pareha anta na sa mong naong gwapa. Yang sao man ang perti mo pagkabatian imong batasan nga ultimo irong buang di mo kaon. Ha? Layasan niyo ko. Oh, layas ito, layas. Layas. Di ko masayangan mo. Nasa patian kong naong. Terus ba, di kong dadaan mo. Kila. Layas. Layasan niyo ko ni mo. Sekarang di ko. Layasan niyo ko ni mo. Layas ya. Asa mo ka? Palayasan sa akong bana. Palayasan ka? Ay, may palayas ka sa mukha. Ay, bay. Ay, kanang. Magkuyog lang ni bay. Kaya mo man siyang palayaso. Hoy. Hoy, babay. Ning ingong ko nimo, layas wa ko ning ingong na kuyo laki. Layas, ha? Mo gani palayas ko nimo, idi ari na nako niya siya dawat ni siya nako. Litaw mo ko bay. Wala ko ni ingong na kuyo laki, layas. Pero kana siya tanan, giprang rati ka. Narada na kamera dala. Wala ba? Hidden kamera na. Ay kabala ka, adi bay, natulan kan niya bay. Ano ba mo ayaw bay siya napulan. Kisa ko tayo mapulan na ning naong nga bay. Gipili ko ni para mahimo na kung kapika sa kinabuhi. Wapa kay ni ako pa'y nakatouch ani. So alap ako sa sura manguli na kay. Lutuan ti kasta nang gusto nimo. Uli na bay. Just ka na. Kung mausap imo na just call me. Di mausap ang na ani. Gusto ni mo lutuan di ka dito laba katong favorite nimo crispy pata katong chicken gordon katong basta tanan klase mo lechon iro bulingon dito ako'y mulaba ako'y mulungag lampasuhan ko tong atong graba di taon ti ka pa pumbon anang yuta taon uy